Hello mga bata! Kini na usab si Ate Fortina. Ug aduna ko'y nindot nga sugilanon alang ninyo nga giulohag mapait nga tubig ngadto sa mas maayong tubig. Ang teksto karon makita sa Pinadayag 7:17. Nagaingon, siya mudala kanila ngadto sa tuburan sa buhi nga mga tubig. Ang mensahe sa atong sugilanon karon mao nga pasalamatan nato ang Dios sa pagbuhat og tubig. Giuhaw na ba ka? Kanang uhaw na gyud kaayo. Sa dugay ng panahon, ang mga Israelitas uhaw na kaayo nga dinaabi na nilag mamatay sila sa kauhaw. Nagbunyag ang mga Israelitas samtang ang haligi sa panganod na giya kanila gawas sa Ehipto ug layo sa ilang kinabuhi nga sulugoon. Ilang gisunod kini samtang sila nagtabok sa Red Sea ug ngadto sa Kamingawan. Apan, human sa tulo ka adlaw nga naglakaw sa desyerto, nahurot na sa mga Israelitas ilang mga tubig nga ilang gidala gikan sa Ehipto. Uhaw na ang mga bata, mga hamtong ug mga mananap. Tanang Israelitas uhaw na kaayo. Ang haligi sa panganod nagdala nila sa lugar nga Mara. Si Moises kaniadto na himong magbalantay sa karnero sulod sa 40 ka tuig ug nailhan gayud niya pag-ayo ang maong dapit. Kabalo siya nga adunay tubig sa Mara apan kabalo sab siya nga dili maayo ang lami nga diin dili sila makainom niini. Sa tinuod, ang pulo nga Mara nagpasabot og pait apan ang mga tawo wala kabalubahin ni ana. Sa diha nga ilang nakita ang tubig, sila nagmalipayon. Tubig! Tubig! Adunay tubig sa unahan. Ang uban kanila midagan padulong sa tubig. Apan, sa panahon nga ila nang natilawan ang tubig, ilang kalipay na himong pagkadismaya. Ug karon, ang mga tawo mas giuhaw pa sila ni adtong natilawan na nila ang pait nga tubig. Nagsugod na sila bagulbul ug reklamo kay Moises. Kabalo si Moises nga wala gibiyaan sa Dios iyang katawhan. Kabalo siya nga ang Dios nag-atiman sa ilang mga gikinahanglan. Si Moises nag-ampo ug nangayog tabang sa Dios. Ug ang Dios nag-ingon kay Moises unsay angay buhaton. Siya miingon kay Moises nga mangita og kahoy ug ilabay ang kahoy ngadto sa tubig. Gibuhat ni Moises kung unsa ang giingon sa Dios ug ang tubig nahimong tamis. Niining higayuna, ang mga tawo nidagan padulong sa tubig ug sila wala na nadismaya. Giinom nila ang tanan nilang gustong imnon sa bugnaw nga tamis nga tubig. Ang mga bata, hamtong ug mga mananap nag-inom sa maong tubig. Ang Dios naghimo og milagro alang sa ilang mga panginahanglan, apil na ang ilang panginahanglan og tubig diha sa desyerto. Ilang gipasalamatan o giambahan ang Dios sa iyang pag-atiman kanila. Ang Dios nagtabang ug naghatag sa atong mga kinahanglan sama sa iyang pagtabang ug paghatag sa mga Israelitas sa ilang mga gikinahanglan. Siya naniguro nga kita adunay tubig, pagkaon ug luwas nga lugar nga matulgan. Siya naghatag natog mga higala, pamilya ug hangin nga maginhawa. Dili man nato permi makuha kung unsa ang atong gusto, apan sigurado ang Dios nga mabatunan nato ang atong mga gikinahanglan. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman sa atong mga gikinahanglan.